kan sabi maragsakan, oh. Kakabsat, naimbag nga daw yung amin. Itangal daw kakabsat. At dati sorpresa, di ka anakak. Amo yung amin ating kakaanak kakabsat kukwa. Hangko may ikan no ka ti regalo, win na niya ti kada Christmas, win na niya no birthday na. Talakay nga ro doon, tay ika lang no duduma ko dagita ubing lang ta. Siyempre lakay kada baron, no baro ti kaanak akong kung ikan no kan kakabsat, ngam tatada ti surprise ko kanya na. Kita niya atoy, adda nagyan na junag ati kakabsat. Kita tayo no niya reaction na. Tay surprise ko man tata lang ay surprise ato nga kaanak kakabsat. Kita taman na dito sa ni Joros. Mat, tamay sa nakwarto kita. Jaras? Ya. Jaras, what to Jaras? Netingin ti kwarto na niya kakabsat at piso na niya. Nyata makan. Nagaw ka pala. Ate kakabsat niya. Nabayag na nga abangan ato yun. Taing baga kanya na hindi nga de regalo ko. Sang ka abang na mo curious ka no. No niya regalo kanya na. Kaya ga pibitsam. Oh, kaya din ba maragsakan ka atoy no makita mo atoy unig na maragsakan ka. Kasi sabay lang ko mata maragsakan ka. Di ba ang ikan regalo? Amin dangag kakabsat na. Kita lang kakabsat na ta. Ubing pay. Kita magkita kakabsat na ni. Ubing pay. Katoy ko lang ayon. Nakasapo lang may ikan ti ampawin na niyan. Tatak lang regaloan kakabsat. Sabay lang ko mata magustuhan ta regalo. Dagsin mo. Baka kon mo. Baka Kwarta. regalo ka ti kwarta. Di tam. Pizza mo na. Nya. Kaya kilo ka tang ngamin Binin na yadin pa lang. Wow! Baka pizza. Ang kapay maragsakan no. Di ba hilingin kanya kata? Pay sa atoy. Di ba hilingin kanya? Oh, ang kan sabi maragsakan oh. Ano ka ta? Ay baka kon. Ano lukatan mit na? Aron! Talaga malukatan. Alam mo lang ang malukatan kaya agiji Apple ID na. Bagsit ka oh. Eh, brand yun eh. Saka oh. Wala. Wala. Bayag na tayo natin. Ay, mga kapal. Wow! Nagbago. Sausawan mat. Binisong ka pa ka. Awan at sauce natin eh. Inya lang kat sauce na. Dugot. Tama na yung kabila mo.